Naku diri boss iPhone. Asa man kadapita Pikachu? Anong naman ka diha? Alangan nga, biyaan naman ko nimo. Wala man ti kagibiyaan, busy lang gid ko sa akong trabaho. Nangluod na dyan ko nimo boss iPhone ba? Sus ay na pagludlod diha. Ali na diri. Before ko mabalik nimo boss iPhone, akong ipakita sa imuha kung asa nimo makuha ang 1 na makatabang sa imuha para maayo na ka ang makaistorya. Asa man na? Pakit ako. Salamat kay Pikachu at tuon na to na. Sige boss iPhone, tara. Diri ano dito banda? Ay tuwa na. Oh, mao naman jud siguro ni siya. Kinsa man ka nga nangahas nga makasulod diri ah? Ako si Boss iPhone. Na ako diri ug naa ko na akong kauban nga si Pikachu para kwaon ng 1 nga naa sa imuha. Dili nimo ni basta-basta makuha nga wan. Unsa ka siniswerte? Unsa may gusto nimo para makuha na ko na? Kuha ani, yan mo pungtod uan, pagkuhaon na nimo. No way. Salamat ni. Birthday. Gana, uy. Gutom. Ngayon, sakit mo naman tiyan. Gutom ka no. Ay, kaproblema kay na ko solusyon, anak. Pagkaon. Day ko bi. Ihatag ko ni. Pero sa isa, kondisyon. Ambi na imong magic wand. Ha? Kaning magic wand? Saon na ako niya. Sige, daro. Diharap ka.